Eh, papa na ni Ikyo. Asa pa kay? Na, wrong spelling lang ang last name niya. Bildad. Bildad yun. Bildad mo na. Oh, malingkod ta diri. Kay katol na kay akong kuan lubot eh. Yan lang ba nay, nay mo nay manguhit gani is lubot gani aw apil na sa pagkaut. Sige na. Awa lagi ni nay na to ang napo ka, ka kabuok pud. Upat na lang habilin. Nga nga unta na. Kapila kay kalima. No, pangagda mo na. Nga unta. Wala, matugra man daw kuno sila. Paano? La Rodriguez. Masog pa ko. Rodriguez. Ay, kayo mo Rodriguez. Ano? Yan, awang ipatukar o Westlife. Paborito sa siguro na niyang kantang Westlife. Queen of My Heart. Na, mga bata na no, na node po. Di pa, ma, libre sila sa kuan bas na ako. Westlifer sa din siya dahil namatay dahil. Pero sa nako ba, Westlifer man ko. Cross man Westlife kung kuan nga tukar. Kuya ko namatay. Magilak ko sa kanta dili sa kuan namatay. Sa kong close ta ya. Di kahinomdom ko sa mga kaagi sa una. Tita. Asa ta? Sa kong close ba landong. Asa katong sa una? Atong dako ba? Katong puwa o katong dito sa bag-o? Ad, pila ni kabuk na kong cross dara? Duha ra. Dara. Ah, katong sa unang ato gituan. Ato sa ni poso eh, makahila ko stukar dili sa kanang namatay. Kinomdom ta sa tong uyab sa una ba nga ato gibuwagan. Kaila ka. Gibuwagan. Ito na ito na. Pagas na. Kuya, pero pagkapunta ato pagkita. Na, di man ma-post. Na, di na ma-post. Lagi gabaan. Di na post. Gusto mo kuno siya mag-video na. Ang pa-video siya? Di good siya dun. Videohin na lang. Di good na post dong. Pala ko post dong, bida post dong eh.